Sa atong pagdalikyat ning lugara, wa ta magdahom nga makadungog kita ug usa ka maka-inspire nga storya sa kinabuhi. Mao ni rason nga ato siya nga hinabion. Usa ka yano nga estudyante na ningkamot nga magkalampo sa iyang pag-eskwela ug nahimo pa nga valedictorian. Pero pagkahimo niyang teacher, nakahukom siya nga biyaan ang Department of Education. Unsay rason nga nung gipilit niya nga muadto sa laing nasod. Ali, ubanta. Ma'am Tod, ma'am no, kaganiha nagpaminaw ko sa imong speech no nga nindot kayo. Di ay dinhi ka sa Kalakala no nga naggraduar sa salutatorian. Unya dayon ang nahimo ko kang valedictorian no sa during sa high school to, sa high school. Pero ma'am ang una-una mong gusto mga tao nga wasa ingana ang imong maabot murag perfect na ang imong life no unsa imong kasulti mo? Para sa ako, dili man siya perfect. Kay kita as human beings, imperfect man kita. And that makes us perfect human being, our imperfection. Pero consistency is the name of the game. If in the first place, nasa imong dreams sa kinabuhi, dili bisag unsa ka mga storm, pinakakusog ng bagyo, ang makapapalong anang nagdilaab na damgo nimo sa imong kinabuhi. Bisang pag, yes, slightly tinuod na siya nga poverty. Katong giingon gitaw ni Alden na poverty is somehow murag balakid siya nga makuha nimo ang imong dreams in life. Tinuod na. Pero kung imong gitagaan o focus sa imong education, ang education ang maka-elevate, the only elevator to success. Never underestimate the power of education para makahatag og kabaguhan sa imong kinabuhi. And at the end of the day, ikaw ra gyud ang makatabang sa imong kaugalingon. So pasagdi na lang yung mga istorya sa ubang tao diha nga dili nimo kaya pagpaka-deaf frog. Katabi taong learn the art of dead maasa. Kana lang siya. Dapat naapat ang dilaab. Make it as a source of your inspiration ang inyong mga family. Kay ang pagkabot sa mga damgo sa kinabuhi mas masayon kung kauban nimo ang imong pamilya. Ma'am, na-mention po mo kaganiha nga nagkuhan ka na, ningkamot ka, maka-income no, para makasupport sa pag-eskwela. Sa istorya ginato ganun? Atong kanang 30 pesos per gallon ang laton. Actually, laton siya, dako siya. Sa kanang kuhol to siya. Ginaga-save ko. O kwarta actually, pati itong bangos, gisave ko para makapalit ang papel kay actually wala isa gid may sa mga walang-wala kay gataon na may bisay palaw, gataon may saging para kanang makasustinar sa isa ka adlaw. Niabot ito sa punto. So kato siya ang gihimo nako nga kana bitang inspiration, gi-convert nako siya into an inspiration. Mag-save kog money, dili kay ko gastador. Og ako na siyang nadala even pag-abot na kog high school, pag-abot na kog college kay in fact, gahimon ako mga stories, ginabaligyan ako sa akong classmates, kay walang-wala dahil kami. Ang kuhol, ikaw manguha? Manguha ako. Asa ka dapat ka panguha? Sa mga palayan. Kanang itong nakuan na, kanang na-harvestan na, especially kanang gi-turtle na. Oo, yan ang panguha. Ginabaligyan na mo, ginatigom na mo somewhere. Yes, sa nailay spot, somewhere dapit sa Maniso. Tapos, ginabaklay pa na mo ang bayad padulong sa mambayaan. Baklayo na mo ang Maniso dito sa highway, padulong sa mambayan para kuwaon ang halin danang kuhol. Pero ang uban ma'am kay maulaw, manong ingana ang kuhol, pero ikaw wala na Dili ko yung maulaw. Kay tungod itong mga paghitabo sa akong kay nabuhi, dili man ko sakian dito ron, pero naabot na ko ni tungod ato. Pero karon pod ma'am no nga among nahibalaan nga nag-resign ka sa DepEd? Opo. Ngano? Kinahanglan ako i-explore. Gamiton ako ang mga learnings kaya ang program na akong giapilan ang exchange teacher culture program, culture teacher exchange program rather. So ang among mga culture sa Pilipinas daloon dito sa laing nasod to share with other nationalities. Tapos sa mga learnings na mo dito, ma-share po na mo at the same time dinhi sa Pilipinas. So mo to siya akong target. Of course, aside from the fact na financially,
mas dako gyud and mas makatabang ka sa imong mga pamilya sa kinabuhi kung financially stable ka. So kuan din siya ma'am no, kanang dili di ingon nga for good ka dito but Dili. muuli ra gyapon Oh, ka. it's a programa siya. So kuan ra ka then mobalik ra gyapon ka pagtod dinhi. Namo ko na sila gitawag nga 2-year rule. After 2 years, you have to go back to your country to share the learning nga imong nakatong dito sa ila. Tapos pwede na po ka makabalik dito sa luwas. But you can actually extend to 5 years. Pero kumusta imong pamilya? Okay ra sila. Na-set na before ko nag-decide na mga apply. So, akong bana, ako siyang gistorya and nasabtan po sa akong bana ang panginahanglan nun. Nganong kinahanglan ko mugawas kay adunay sitwasyon. And above all, gusto gid na ako nga makatabang sa tanan. Gusto na ako mahimo kong blessing magnet na ang magnetic field sa akong blessing abot hantod sa pinakadulo-dulo sa akong mga mahal sa kinabuhi. Ma'am, kaning imuhang nga storya sa kinabuhi karon no, labi na sa mga galantaw sa tuwa. Unsay mga kaning inyong tamakutlo nila nga pagtulungan no sa imong kinabuhi kung may ka minsay pod nga to sila. Consistency, kato akong gingon, consistency is the name of the game. Dapat kung kani ang imong pangandoy sa kinabuhi, ayaw pag give up. Do not give up regardless of all the adversities. Bisag na apay mga marites nga mo down sa imo. Just be a deaf frog. Never mind them. Total, wala man sila ambag sa imong life. In fact, basin unyag, tungod sa ilang pagka-negative, inana sila. So don't be like them. Pursue your dreams in life. Never stop unless you achieved your dreams in life. Kana lang yun. Ma'am, isipag pasalamat no sa imong pagpaambit sa imong storya sa kinabuhi dahil sa among programa na ang yang Zen kahatog t-shirt ma'am. Unya actually nagin pa may bugas pero kalit-kalit na gani na so mo nang walay bugas. Bugas salamat ma'am o gas. Thank you kaayo, sir. Okay. Sa kanunay, kita nagtuo ang pag-asinso ni Buhigala, pag-asinso usaba sa atong nasona. Buot sabton kung tabangan nimo ang imong kaugalingon nga moasinso. Sa malawang nga mitapang ka nga moasinso ang Pilipinas.